Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban ni mo bisag asa. Nga kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Nga, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo pagbudbud ha Ramon oy. Naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. O karon mga higala, among ipabati kaninyo ang laing sumpay ning sugilanon sa kinabuhi ni Ramon og ang iyang kababoy nga gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha. Sobra na kaayo ang inyong pagdaog-daog ni Ramon. May palayo na siya. Hangto din sa lasang inyong gihapon siyang gukdon. Dili na kumusugot, ana. Nga sa ato pa bulaban kag yun lagi. Natural nga mulaban. Ako guning anak. Bisag kulukoy na siya sa inyong tanaw. Pero ako rin nagpadako, anak niya. Why si bisan usan ninyo nga mitabang pagbuhian ng akong anak? Unya mo yano lang mo pasakit niya. Dili ni maingon ini kung wa pa niya dagita si Leslie.
Kung milayas walang siya nga siya lang ug wa niya dada nga mga anak, wa untay manghilabot anak niya pero banyaga ni. Banyaga bachon ko ni. Ha? Dili ko ni mo ibalit na muslis liya panitan tay kang kulukuya ka. Gusto na lagi. Panitan na ka. Ay, pagkuhay ka ay banyaga animal. Sige, kitang magbugno, Barbara. Agoy. Busog ko lagi ay muna ko ha, mga musibos ko dagko. Ha? Busog ko lagi muna ko, sige bugno. Bugno ta buntagay. Dili kita tagay lang. Musugot kog binuwan nga bugno. Kung ako'y mahinawak, binuwan. Ibagnos ko ning naong ni mo siyuta. Pusgan pa di mong animala ka. Pero dili ka makalupig na korosa. Dili. Ha? Oy, banyaga! Oy, badas maganda ng imong auto, oy. Matitanaw sa anang yate. Kada kaguba. Asa man mo? Ano na nalulog mo? Ah. May lampos mo akong gisugo niya. Uy, hala! Ikaw din dong Elbert! Uy, kagubaon ko din imong auto, dong! Hapit am ko di mabungkag! Muran ni sakyan ng karaan, dong, ato gigamit ato sa lidang Mad Max! Ay, pagbuot! Ako rin gitoyo. Aron di ko mailang ang kwartahan ko. Nga, sangil! Uso na barong kidnap o ransom. Ay, pasangil! Tubag ako ninyo, unsay akong gisugo niyo, milampos mo? Ah. Ha? Naabo ba ninyo maikato? Ug haid si Leslie, ha? Ug si Ramon, haid siya! Ang tanan nimong kwarta na himong od! Oh! Usay o! Maod! Oh! Nahimong od imong kwarta! Wa ba das mong sapi ang mga dili ingon ato, Elbert! Ah! Unsa? Agay. Kamaayo mo ba daing mo patid, Rosa? Agay. Mura magkagkaliwat ni Bruce Lee. Mao ni binta, Barbara. Kaming mga pobre, ligon mig mga bukog. Pero kamong mga nagtuong dato, mga tubigan mo lawas, mga tubigon. Amurag, tubigon. Busa dili mo makalupig na mo bisan unsang away. Ni apa? Banyaga ka. Karatis yan, mangguday karosa. Agay. Karatis yan ko. Agay. Sige lang, Ikaw tudloan niya tika. nagtikos ka na. Pero bunogon sa tika ha. Gusto kang mo backtumbling ko niya. Backtumbling? What? Ugasan ni kahon si backtumbling! Nay! Nay! Loka pa ka lagi. Agay. Be, karon, ako nasad. Ha? Balik-balik anti ka pinaagi ni Kahoy Rosa. Ni Up! Yeah! Oy. Mi Ayri ka. Kamausaday kang mo Ayri Rosa ha ka ha? Gamay pa ko. Kamao na kondaan ini. Bagol pa imo. Pero karon pa ni magamit nga idaran ako. O ikaw makatilaw ini. Ayaw na Rosa! Day, Leslie! Banyaga! Animala ni ini! Banyaga kadaghan pa na kong bunog, oy. Ila kong gitabangan, Leslie. Gitabangan ko nilang Rosa o ni Ramon maong nalupig ko. Uy, day, labani sa ko, Leslie. Uy, bebe, muribansin ta. Mubahos ta nila. Sila'y kauban si Ramon o si Rosa o kita. Kita sa'y kauban. Mubahos ta, day. Sige, day. Sugod na ta, day. Manukad na tang duha, day, Leslie. Tayo namig sa muka si Ramon, ma. Leslie? Di namin ninyo mabuhag. Ug bisag unsa pa inyong buhaton, di na ko mobalik sa ato. Dili lagi mahimo! Sa musugot kang sa dili, dadun ka na mo karon. Muuban ko. Pero dadon ako si Ramon. Ha? Unsa?
Kung inyong dawato ni Papa Bibong si Ramon, muuban ko ninyo. Pero kung dili, pamalik po sa ato. Og kalimti na lang ninyo nga inyo kong anak. Leslie! SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, dayon niya ni adto mi sa hospital. Bila mi ka adlaw dito, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED liniment, haplas og panyawan capsule. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan capsule nakalibang dayan na siya mo antong naayo dayon siya. Ako si Anali Kotara. Health Testimonies. Leslie! Nabuang na gyud na ika, ha? Kaming imong mga ginikanan, imong ibaylo ni Anang Kulukoy. Tinuod yung tingaling gilumay ka ni Anang Ramon, no? Kay doon na si amigo mga engkanto. Mas maayo pa ang mga engkanto. Mas tarong pa sila kay natong mga tao. Unsa? Dili sila madaog kwarta. Dili parehas ninyo ni Papa Bibong. Bahala nag-usa isulti nimo. Basta sa musugot kag sa dili, danon ka na mo. Mamaulit tas ato, kay nagpaabot ni Mos Dong Elbert. Mudawat gihapos Dong Elbert ni mo. Bisag kapila ka pa kuno topsy ni atong Kulukoy nga Ramon. Bisag dako kapag tiyan nga mo paulit dawaton kag gihapon ni Dong Elbert. Iya lang kuno kang patakiliron. Pero pawa pa magkakamumabdos. Ay gamay pa mangyapon kag tiyan, no? Away problema. Sige, tara, mamaulit ta. Biyain ang Kulukoy nga Ramon. Dili lagi, ma. Bisag unsa ba inyong buhaton, dili ko ninyo mada. Awa ba? Pues ipaguro iti ka. Ni araw din sa lasang ang imong amahan uban sa ato mga silingan. Tabangan ka na mugoyon pauli sa ato. Pauli na! Insi para! Nainsi. Kulukoy! Insi ka karon! Pauli kay ikaw ra! Di na ko ihatag sa lisling ninyo. Maba! Dili day, ha? Karon lang yun ka. Bibong! Bong! Dara si Leslie Bong! Og di asan si Ramon Kulukoy! Gawas mo diya sa lasang! Kaya ato rin guruyo si Leslie Pauli sa ato! Sige na, Bong! Ato rin danon sila! Og panitin ninyo rin Kulukoy nga Ramon! Sige! Kaya nahinayak na rin ako. Lapanan ko na nga akong anak. Bahala na. Paulit na lang mo, ma. Sige na. Aron di ta magkagubot din eh. Dili! Dili ko mo uban ninyo. Dili lagi! Bibong! Hain naman mo, Bong! Gawa sa lagi mo ni Aslasang! Di anang atong ipangita! Si Leslie o si Ramon! Dali na dayon mo, Bibong! Oy! Uy! Hala! Uy! Si Bibong man si Jukad! Nagsamparay man ng duha! Nag-agbayay! Nagaunsa man na sila! Hindi ako makakita. Nabutan akong yate! Huwag ako din ako hapit magkalakaw. Murag nabali ng tanan kong mga bukog. Agoy, dire. Ayaw ko kapyutin yung kay Mitzi. Kung pa'y nagsakit ng mata ko! Agoy! Bibong! Uy! Usa pa na hitabo ninyo, ha? Ngano magkabarag-barag man mo? Hey, Ngano mo, oy? kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Ganun kailangan ako. Kinsa ka? Ang gawin mo ako ni Ice! Barbara na usabag ka! Barbara. Di ay na, Barbara. Sila din ako kakita. Ha? Butan ako, Barbara. Unsa? Ramon, si Papa Bibong og tatay ni mo Jukard. Usa may nahitabo anak nila. Ramon, si Jokard. Doon ay nautang na itabo ni tatay ni mo, Jokard. Jokard! Ramon, usa may nahitabo nila ni Papa Bibong og ni Jukard.
Kuwang pa nilang silot ni Leslie. Kuwang pa na nitabo ni Papa ni mo bibong tungkol siya pagpatay ni Kababoy. Ramon! Ramon, ano buhaton mo? Ramon! Unsa? Gibutaan ka sa dako nga kwaknet? Dito slok sa kwaknet ang imong duha ka mga mata? Padaya, gikupugan. Watos luka, gikupugan sa iyang kuko. Agoy, ako sa tabangin sa kuninyo. Jokay! Jokay! Ay, kapirosa. Ang samsag ka. Kapirosa, may kiniasa dahi ka. Wa na rosa, baldado na ko. Tinagpamakalakaw, gibunal ko sa prinsipi sa mga ikanto. Sana ko puluan sa kahuyog na balinig ako mga bukog. Ako'y panalays ako. Hindi ko bayan sa dako niyong sa. Ramon Kolokoy! Niya ang kulokoy. Imong gipatay ang si Kababoy ni Bibong. Imong gipatay akong Kababoy. Agoy! Ayaw! Tiwala. Uhi! Bala! Hoy! Uhi! Si Bimong! Uy! Kolokoy! O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong maibibenta sa palengke. Magandang balita yan tay, pero bakit matamlay kayo? Sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talaga ang tumatanda. Said liniment lang ang katapat niyan tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang Said Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang Said Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa Said Liniment. Said Liniment Oil, a quality product of Said Marketing. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang Kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa Said Marketing.